Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Achilles. Wa tingali siya maluwas ni Agwa kay wa man siya mahibalik o di ba? Ah! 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 Achilles? Aw Agwa? Anong ingon ana man imong hitsura? Karon pa ko makakitag hero nga murag kahilakon o di ka nagyong naghilak. Di man ka nga nangita man nimo si Atila Nazil o nahibaw ka ba nga may dagong langgam nga uwak nga bidagit niya. Bisali ko nga imo nang nakita sa imong nahuna ug dayon imong giluwas si Atila Nazil. Luwas na siya. Naluwas? Nya, wa ka malipay. Hay man siya. Napa sa silong? Ate, Nasuko siya na ko, Jeric. unsa? Ganun nahibaw man siya nga ako si Achilles. Butang eh. Ganun nahibaw man siya. Kinsa pa nagsulti niya nga ako mao si Achilles. Actually, oh, sorry. Naka-in-English na noong kuda. Pasaylo agyo ko Agwa. Dili gyud ako tuyo nga sultian siya nga ikaw mao si Achilles. Naligas lang yun akong baba. Kay ingon ini ang nahitabo. Naabot man gud siya dinhi nga nag-inusara. Maong nakapangutana ko niya kung hain si Achilles. Jeric, Na ang Diyos sa langit, Kuya Agwa. Wa gyud nako tuyo ah. Diba? Imo man siyang giapas kay miingon man nimo si Ate Sandra nga miuna na si Atila Nazil uban ni Agwa. Unya, ikaw man si Agwa. Dinhi pa man ka ato, di ba? Dayon, nagdali ka kay imong giapas. Mo na nga, nakapangutan ako kung asa ka. Kay siya laging usa ang nabalik din eh. Unya, wa pa gyud chinilas. Kalkag pa gyud ang buhok. Pasaylo ako, Kuya Agwa. Kuya, ambot pa sa ng babao eh. Imbis mo ingon unta ko nga, asa ni si Kuya Agwa? Nagkaingong mahinuon kong asa si Achilles? Girasunan pag yun ako nga, giapas ka man niya. Maong, nagduda na hinuon siya. Kunaan pa nga, nahibong siya nga, kung naakuno ka, wala si Achilles. Unya, kung niasab kuno si Achilles, wasab kuno ka kuya. Maong, nagduda na gid siya noog samot. Nya, iya akong gipugos. Nahibaw ka na. Maglisod na ba ako glimod? gusto na. Kagadiha pa ko ng kasabot. Aw, di ay. Nataas nun akong explanation da. Kung na pala kumahadlo kay tinulod niya yung gibahad ka ganiya. Nga maghikog siya. Kung dili ko siya tagahigiyon nga magkapalayo. Dili ko nung ko siya tugutan. Gigawimita, unta tunin mo siya si mong power. Gamahanan gud ka. Dili may mong gamito na akong gahom. Sa personal kong kagustuhan, Jeric. Ay, tuod no. Ikaw pagid ang buutan nga hero. Bisan, makasa, di gud nimo pat yun. Tungod kay dili ka na maawang katuyuan sa gahom nga gisangon sa magkagahom kang lolo amboy. Ngaya gipasang rin ako. Dili ang pagpatay ang sulbad. Dili ang pagpatay may mga kapitulo sa mga masalaypon. Kundi ang pagbahimatan nila sa kamatuuran nga sayop sila. O ilang hinulsulan ang mga kasalanan, Jeric. Wa kita katungod nga mukutdo sa kinabuhi sa tao. Kundi ang Diyos lang ang magkagahom sa tanan. May katungod ana. Tungod kay siya ang tag-iya sa itong kinabuhi. Kaswerte nila ni Madam Doria og Sir Divino sa. Kung patyon ko man sila, dili gyapon mawa ang kadautan, Jeric. Mausang taon sila. Pinagi sa pag-usab silang kinabuhi. Kamay subay na sila sa matarong nga dahan sa kinabuhi. Kabuutan sa Ginoo. Husto ka.
Mao nga kanang mga babae diha nga mga inahan. Nga may patay sila mga anak. Nga diha pa lang silang sabakan. Kana mga saa kanang mortal. Ug dili ang nga ipadayon. Tungod kay may kinabuhi kana. Ilang gihikawan sa katungod nga magkakita sa kanindot sa kalibutan. Mao din ang dili gid mo sugot ang kadagkuan sa simbahan anang nabalita gani nga RH bill sa balita sa radyo ug telebisyon daghan ang supak. Husto ka. Mao nga sabta ang komisyon ug ang pagkupot ko sa akong gahom. Kasabot na ko. Pero di ko makabawas kang Madam Doria og Sir Divino. Hapit ko kunila hinayki. Magkabaos ka na sa pamaagi sa Diyos. Sige. Salig magikunin mo kuya Agwa. Ron, usahon taman ani si Ate Sandra. Milakaw man kay iya ko nung sulngon si Sir Divino. Nya, si Ate Lenazil. Bibiya sab nimo. Hatagan ko nagpanahon sila na sila sa pag-una-una. Achilles! Jeric, si Achilles ako. Apason ko si Ate Sandra. Oh, atong apason. Tara. Hala, Achilles, lingi sa pultahan. Oh. Uy, Hala, saan na? hala. Si Madam Doria. Madam Doria! Madam Doria! Hala, Achilles, may sungay na siya. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok niya, Jeric. Ayaw kadlok. Hala, Husto si Achilles, Jerry. Ah. Dili ka ngayong mahadlok na ako. wa ko mahadlok sa imong pagkaikaw, Madam Doria. Ang akong gikahadlokan, mao ang imong pagka-traidor. Oh? Ako? Traidor? Dili ka makamaong makig-away sa patas nga paagi. Maayo ka lang sa mga bata nga sama namo. May punto si Jeric, Madam Doria. Ngam niya man ka. Kung nagtaod ka pa na imong sungay. Ang ngayon kasi mong sungay, Madam Doria. Muragag, asawa ni Satanas. Unsa? Ang akong giandam nga para sa panuway Achilles, akong kuhaon. Asa ka, Jerry? Pasagdi siya. Pasagdi siya, Madam Doria. Kasi may imong tuyo. Ngano niya man ka. Imo ko pabalikon siya mong bahay sa kupanan? Ayaw ko glingawasi mong mga pangutana, agwa! Ah, Madam Doria. Ah, Madam Doria. Nahibong ka, unsa? Nahibaw na ko nga ikaw si Agwa. Madam Doria. Kung gamhanan ka, ayaw kalibot nga hasta ko may gahom usap. Maong gipangunayan ta ka sa pag-anhi dinhi kay napalpak naman sab ang akong sinugo. Karon, dili ka na makalingkawas pa nako. Siraduon ko kining bakbak mo aron dili ka na makalitok og lain pang pangan. Si Achilles! Ah! Hindi ka rin binti. Hala, kalit na silang nawa. Achilles! Achilles! Amin akong malimot ko niya. Pero sa pagani kaadlaw nga ni ako sa amo. Daw sa usa na katuig ang milabay nga wa ko siya makita. Nganong siya paman. Nganong kang Achilles paman kumibati o kugma. Bisan og ulitaw si Agwa pero dili ikalimod nga usa pa siya ka bata. Siya si Achilles. Nauaw ko sa akong kaugalingon pero dili ko kapugan ang akong kamingaw niya. Gusto kong makakita niya pagpalik. Pero unsaon man. Si Sandra. Hello? Batian ninyo, uy. Mamiya man lang mo. Sandra? Asa ka karon? Nibalik ko sa kondo. Pero mamiligro ka. Sa kong tanaw drilya ni Zel.
Wa pa siya maari. Kay wa may nangausap sa mga butang diri nga akong gipiyaan. Nganong milakaw ka man dayon? Wa ka mapahibaw nga katong kauban ko dili di ito si Agwa. Muna'y sulti ni Achilles ug Jeric. Pero sorry na lang. Gilaay ko. O pamahalat na lang ning ako. Wa ka unta mo lakaw. Nausad ang akong hukom ni Anazil. Ug ingna si Agwa. Nga di na lang ko ipatagad. Bisag unsay mahitabo nako. Basig iya kong luwason, ingna nga ayaw. Ingna siya nga andam na ko magigharong ni Divino. Bahalag unsay akong dangatan. Ayaw pagsultik ingon ana, Sandra. Magkita ta. Hatagi ko sa address sa nahimutangan anang imong gipuy-an nga kondominium. Kay mo anak ko. Hello? Hello, Sandra? Hello, Sandra? Unsa na, Achilles? May nahimo ka pa ba? Dalawang bait pa ang ikaw. May mabugpisik sa ako lang una. Dito ko nakapangan nga agwa. Mausap na akong pamayon. Hoy! Nga nang nagpirok-pirok naman lang ng imong mga mata. Unsa ba gihuna-huna nimo? Gi-imagine mo na ba ang imong kamatayon, Achilles? Oops! Steady ka lang diha, little boy. Kay patanahon ka na mo kunon sa imong buhaton sa sama ni mong bata. Kay dinhi sa imong atubangan. Amo siyang kuhaan sa iyang kalimutaw. Ngano? Dili ka ba komportable sa imong nahimutangan? Well, para nako dili gituod. Ungod kay naglingkod tuod kaniya ng siya pero ginapos ang imong mga tiil ug kamot. Og binaatan pa ang imong baba aron wa kay malitok nga bisan noon sa nga po. Ayaw na lang paghago pa. Ako pa nimo i-relax mo ang imong lawas. Og unya mo tanaw ka na lang. Okay? Claudia! Madam. Pasudla na diri sa operating room ang pasyente. Oh, madam. Nahibaw kong nakaila ka kaniya, Achilles. Imo siyang gikaduwa sa milabayng mga adlaw nga dinhi ka. Karon nakatuog siya. Among gipakatuog aron dili siya maglihok. Meroy! Meroy, may tao sa gate. Ikaw? Noy, ni Miroy. Na si Ma'am Hilda, Noy. Naman! Mahimo bang musod ko? Oy! Timing! Ha? Timing ang imong pagkanhi dong. Dali! So diri dong, direct, dali! Ma'am Hilda! Ma'am! Tanawa kisay niya! Tanawa! Oh, Jeric? Mahimo bang makigsulti nimo, Ma'am Hilda? Oh, nga nung dili man. Dali, lingko diri. Salamat, ma'am. Taghan kang salamat. Meroy, Ma'am? paandama si Luling og snacks. Oh, ma'am. Apil ko, ha? Ay, para na to. Sige na. Okay, approve. Una sa tanan, ma'am. Nagpasalamat kong maayo ron nga. Maayo imong pagtagad na ako, ma'am. Pasaylo alang ko sa gipakita kun imong dili maayong pagtagad adto mga adlaw, Jeric. Ug sawa pagtuo sa imong gipanulti bahin ni Madam Doria ug Sir Divino. Ma'am, unsay? Buti pasabot, ma'am, nga. Mituo ka na sa akong gisulti nimo. Nagpakaaron ingnon sila nga matinabangon. Maluluyon sa mga kabus ilabi na sa mga kabataan. Pero di ay,
tabon lang sa dautan nilang binuhatan ang maanindot nilang mga pahiyom. Ma'am, nahibaw ka na? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!